Nakaani og nagkadiyang reaksyon ang video sa usa ka sakyanan. Nga naman na midpid yun siyang lane aron kalikayan nga adunay mo counterflow nga motorsiklo. Daghang mireklamo sa gibuhat sa driver apan may mga midipin sa sab kaniya kay kuno musubay sab sa ilang linya ang mga motorista. Atong sayran ang detalye nini sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yaslan human na post sa social media katong video nga kuha sa Mandaue City na himong sentro sa diskusyon sa social media lan kung unsa magisakto kabahin nining overtaking o pag-counterflow sa mga kadalanan. Dunay pagpasabot ang traffic official kabahin niini. Kuha kini mag alas 8 sa buntag niadto miaging adlaw sa Highway Tabuk, Mandaue City. Makita ang gray nga SUV ang direksyon padung sa norte na midpid sa inner lane sa karsada. Ni minor ang padagan ug midikit gyud paingon sa tunga sa dan, hinuon nagsubay pa sa iyang lane. Matag karon og unya, businahan niini ang mga motorsiklo nga ni counterflow. Dihang nakasugat na gyud sila sa usa ka motor, wa gyud mo give in ang driver, maong ang motor rider na lang ang milihay. Matud sa uploader, may higayon man gyud nga mo counterflow ang uban nga mga motor tungod sa grabing kabugat sa dagan sa trapiko. Ang tao nga mo counterflow sa ako pang ginaingon sa akong post, sayop na. No? But ang tao nga ni ang nagmotor nga ni counterflow, wala siya intensyon nga manggaan ang iyang katugat. So iyaha lang is madali lamang siya abot sa iyang destinasyon kay tungod sa ato ang dalan bitaw diya sir nga grabe gid bitaw ka congested. Gihangop hinuon sab niya nga natagad ang maong video ug naistoryahan sa kadaghanan nakahatag sa tagsa-tagsang opinyon kabahin sa issue sa pag-counterflow. Nganong ato pamangyo pangita mong gitagubot no nga ilahan na ng desisyon ng counterflow sila ug madakpan sila ilam ng bago. O di man na nato bago na sila, bahala na sila, madakpan na sila. Ang assistant head sa Traffic Enforcement Agency mihulagway nga risgo ang gihimo sa driver apan do na sabsiyay punto. Iya man jud tong right of way sa gyud. Dili gyud to iya sa katong motor kay mao ganing na counterflow sila kay nikawat ra man to. Reckless po tong sa iyaha. Kay iya man jud tong gisugat ang mga counterflowing na kuan mga motorcycle. So pareho gyud nga atong timbang-timbangon. May solid line sa tunga nga buot pasabot dili mamahimong mag-counterflow ang mga sakyanan. Basic mo jud kay na jud nga traffic law gud nga dili pwede mo overtake, dili pwede mo counterflow. Maintain lang gud sa imuhang kuan, imuhang speed gud para dili sa jud ka maalaot inigabot sa panahon. Aminado gyud hinuon ang team bugat ang trapiko sa maong lugar labi na kun peak hours maong gidugangan nila og personnel nga gideploy. Gipahibaw sa team LAN nga nagpadayon kini ilang mga operasyon ug usasab sa ilang gitutukan gyud kining pagpadakop og pag-apprehend sa mga sakyanan, mga labi na mga motorsiklo nga mag-counterflow sa kadalanan. Lakip sablan nga ilang gitutukan karon kining mga sakyanan, mga motor nga mag-tailgate sa mga emergency vehicles sama sa bombero musunod aron makalahos-lahos ang ilang dagan. LAN? Okay, daghang salamat Nico Sereno.